Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 22, giuluhan og ang iyang kalampusan. Ang atong teksto makita sa Marcos 7:28. Gaingon, tinuod Ginoo, ngani bisan pa ang mga iro ilalom sa lamisa, gakaon man sa mga mumhos sa mga bata. Kapaglaom, matod pa sa tagsulat ni ining libro, sa gamay pa ako nagtigom ko alang sa pagpalit og usa ka bisikleta. Ang akong amahan nga usa ka administrador sa simbahan, ang akong inahan ug ako miadto sa kabukiran. Diin usa ka babaye nga nanag-iya og usa ka hotel nga layo sa bisan unsa nga mga lokal nga simbahan. Nagpaabot sa paghatag sa iyang ikapulo og mga halad. Miabot kami og milingkod sa usa ka lamisa. Gisugdan niya ang pagbahin sa salapi ngadto sa gagmay nga gitudlo nga mga pundok. Kini pang-ebanghelyo. Kini mga ikapulo alang sa simbahan ug uban pa. Sigurado ako nga adunay usa ka pundok alang usab kanako. Sa diha nga nahurot na ang salapi, misinggit ako sa hilabihang pagkawalay paglaom. Og alang sa akong bisikleta, ngano man nga adunay daghan alang sa simbahan og wala alang kanako. Nakahuna-huna ka ba kung aduna bay igo alang kanimo? Ako, oo. Sa panahon ni Jesus, ang uban naghuna-huna kung aduna bay igo alang kanila tungod kay sila gipamatud-an nga mga tagagawas. Ang pagkaon sa 5,000 sa asoy ni Marcos, nga tin-aw nga nagpunting sa kaltora sa mga Hudiyo, nagbilin sa panon sa katawhan nga natagbaw pinaagi sa pagpadaghan sa tinapay. Marcos 6:34 taman sa 44. Ang Marcos 7:24 nakakaplag kang Hesus sa Tiro ug Sidon nga usa ka pagano nga teritoryo nga nagdala og hataas nga kasaysayan sa pagpanugsampake ngadto sa mga tawo sa Israel. Ono Hari 16:31-32. Usa ka babae nga hintel nga kaliwat ni Syrophoenicia nangayo kang Hesus og kaluoy alang sa iyang anak nga babae. Si Hesus misulti kaniya og usa ka tigmo may tungod sa pagkatagbaw sa tinapay. Ang duha ka mahinungdanon nga pulong nga naguna nga pagkaon sa 5,000. Og si Jesus mingon kaniya, kinahanglan busgon pag-una ang mga anak, kay dili matarong nga kuhaan ang tinapay nga alang sa mga anak og iit sa kini ngadto sa mga iro. Marcos 7:27. Ang babaye mitubag sa tigmo og wala mangayo alang sa tinapay sa mga anak. Ni alang sa una nga dapit, siya nangayo alang sa ubos nga dapit sa usa ka gamay nga mga iro nga nagakaon gikan sa mga mumho sa mga bata. Versikulo 28. Gidayeg siya ni Jesus tungod sa iyang tubag o gitugutan ang iyang hangyo. Siya mas masinabuton kaysa mga disipulo kinsa wala pa makasabot sa pagkalakip sa buluhaton ni Jesus. Kapag laon, daghang mga eskolar nagtagad niini nga sugilanon nga mao ang paghitabo sa kalampusan niini nga ebanghelyo nga gisugdan sa sunod nga milagroso nga pagpakaon nga nahitabo sa usa ka pagpahinungod sa mga hintil. Marcos 8:1 taman sa 9. Adunay igo nga tinapay alang kaniya, alang kanila ug alang kanato nga matagbaw bisan diin kita gikan o asa kita gikan. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat sa imong gugma kanamong tanan nga imong gihatag ngadto sa mga hintil ang kaluwasan nga unta imo lamang gitagana sa imong pinili nga katawhan. Tabangi kami nga magmatinumanon kanunay kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen.